madawat ba nini nasugod karon wala na kay laing simbahon kung madawat ba nini kaning pagsaksi nga walay laing Dios ang iyang simbahon gawas lang kay Allah. Ashhadu Asyhadu an la an la la an la an la la ilaha la ilaha illa illa Allah Allah wa wa ashhadu asyhadu anna anna Muhammadan Muhammadan Rasul Rasul Allah. Allah. Ako Ako nagsaksi nagsaksi nga walay laing Dios wala lang Diyos na ang ayan simbahon ang maya sa bako gawas lang lang kay Allah. kaya Allah. Ug ako Ug ako nagsaksi na si Muhammad Muhammad propeta kita ulipon ulipon ni Allah. yan Ug ako ako nagsaksi si nga si Jesus Jesus anak ni Maria ulipon ulipon propeta ni Allah. yan Alhamdulillah. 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 Welcome. Welcome sa Islam kaya welcome. So maro ka siya. Maro ka siya. Kasi masimba na. Lagi. So ang imong buhaton dayon kanang maghinay-hinay tuon.